video. Video! Wala na video. Wala kita kawan sa. Isa ko na yung mamaw. Ikaw na. Iba na. Balik. Iba ka ba? Back to... Iba na ba? Iba na. Ha? Kanang ari taluyo. Ayoy. Ay, balik. Iba na taluyo ba? Balik. Oh. Ana ra mo yan. Bawon. Ana na siya. Yun. Ay, naku. Welcome to my vlog. Our vlog na. Welcome to my vlog eh. Welcome to my YouTube. My viewers. Welcome to kay Mitungan. Happy birthday. Good day, boy. Wakpak mga binayran. Salamat sa sponsor. Kinubukit me. Ibong na ka. Apila, manulan mo ba? Apila na. Wala na sayo. Yawa na. Video call. Mga kawan, mga pala hubog. Mga pala hubog sa kawan. Mga kawan, batos ni Isyong. Mga batos ni Isyong. Batos ni Isyong og ni Mitang. Mitang. Ila pander. Imi. Kani, Korean ang ilaw. Kaya makuha ni Squad YouTube. Makita na YouTube. Atay. Like ang lagi. Wait, subscriber. Wait, subscriber. Nasay mo sa YouTube, wait, subscriber. Tapi yan sa ikaw, wakay. Subscribe. Ako mag-YouTube. No one makes you love me. No love has helped me open the door. Making my love myself a little more. You love me and something I never know. Nag-beep. Nag-beep po. Bata diyan. Ano di ba? Yan ang ako. Ito ba yung ang Ano?
bato ko no. Video? Asa? Live? Oo na. Kita duha. People yung... Wala pa yun sa people yung mino.